Kusog gihapon ang banda sa tubig baha sa overflow bridge sa Barangay Poblasyon Magpet, Cotabato hatod sa kusog nga ulan kagahapon sa hapon, Hunyo 19. Apan wala kini panumbalinga sa 59 anyos nga si Benvenido Chu, caretaker sa gumahan o gipugos gyud niini og tabok ang baha sakay sa iyang motorsiklo. Hinungdan nga naanod kini og wala na igkita. Hapit na alas 7 kagabi, nakit-an sa mga residente ang motorsiklo ni Chu mga 300 metros gikan sa overflow nga girespondihan dayon sa rescue team sa MDRRMO. Ug usa ka kilometro ang gilayon, nakit-an usab ang patay nga lawas sa biktima. Gikan ni siya magpet no, sa kabisig magpet, kay caretaker sa diya sa rubber plantation. Pagpauli niya, pagtabok niya diya sa overflow sa poblasyon, naanod siya sa baha, kusog ang baha. O immediately ang atong magpet rescue team nagkandak og rescue operation. Pauli na ang biktimang si Chu sa Kidapawan City, dihang naanod kini sa baha. Kani, wala niini panumbalinga ang warning kaniya sa mga bata nga kusog kaayo ang baha. Nagkam ko to sila kana nagiyos lag iro nga di ko gusto na kasi maubos masubarang ubok tama kay abang subarang ilog o kasi ka mag-discuss siya ba mo to gipo tabagan ako siya na siya boss auto sorry ko. Sinaligan sa pamilyang Carbonel si Chu og nailhan nga buutan og maayong tao. Okay man si Jun Tagalog, wala may problema siya. Okay siya, makabangon gani siya, tapos siya po ang amo ang ginasaligan sa budiga namo. Mo gina siya nga kuan namo nga ano ko. Wala ko'y kuan ba nga kalitang nahitabo nga anak. Giklaim na sab sa pamilya ang patay nga lawas sa biktima hasta ang na-recover nga motorsiklo. Nanawagan si Deliera sa mga residente hilabi na sa mga naga-motorsiklo nga likayan ang pagtabok sa overflow bridge kung kusog ang banla sa baha aron dili maangin ang kinabuhi. Esther Roque, News 9 Philippines, North Cotabato. Stay safe.